Oh, na.
igsoon, natapos na ang duha ka libo ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mibanos niini ang usa ka libo ka tuig nga niini si Kristo muhari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini nahimugso ang programang Everlasting Kingdom of the Priest of God. So, mao kato mga igsoon, payong buntag kaniyong tanan, yan na po kita sa atong sinimana nga tulumanon. Kabahin kani sa pagtulunan sa mga tinago nga mga pulong sa Dios sa kasulatan nga wantod karon wala pagyud nila masabti sa tong mga kaigsunan. Apan sa dili pa ako magsugod mga igsuon, ato kining sugdan pinaagi sa pag-ampo tungod kay kung wala ang Dios wala kita karon dinhi sa istasyonan. Kung wala kita kadili kita makasulti. Atong idoko ang atong mga ulo, atong ihatag atong presensya ngadto sa Ginoo. Tungod sa kadako sa imong gugma o Dios. Imong gihalad ang imong kinabuhi ngadto sa krus. Aron nga imong maipakita dinhi kanamo ang kadako sa imong gugma niining ikatulo ka libo katuig nga karon nga alang kanimo mao ang ikatulo ka adlaw. Ikaw nagabanhaw kanamo pinaagi sa imong dako og katingalahang kaalam. Kini nga kaalam nagaiwag ngadto sa mga katawhan nga nagalakaw sa kangitngit aron sa pagbawi kanila sa kahayag. O kinaw mga igsoon, sa dili pa ako magpadayon, tuguton ako ninyo sa pagpangayo og katahuran. Sa atong mahal nga magtutudlo nga siya gyud ang source nini nga kaalam, siyang original nga tagyan ni nga kaalam. Nga aniya nga naglatay sa among mga kalawasan karon. Kay kung wala siya mga igsoon, wala gid kami masayod pati nining kasulatan. Sa dili pa na ako magsugod ako mingon mayong buntag kaniyo master. Ilabi na sa imong mga espiritual nga mga nanay may buntag usab. Og sa atong mga kauban nga mga kardinal, mga igsoon nga mga kardinal may buntag kaninyong tanan nga karon nga niya diri og anapod dia sa tabernakol. May buntag kaninyong tanan. Ngadto usab sa atong igsoon nga si Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland, USA. Gabi man karon dito. May gabi usab kanimo ya Cardinal sa mga Rizani family. May gabi kaninyong tanan. O dire sa sa Simirara Antique. Mayong buntag kanimo sa igsoon nga si Arturo Flores Amaba. May buntag kanimo Bishop. O sa imong pamilya, may buntag kaninyong tanan. Ingon man usab mga igsoon sa akong pamilya karon nga naa diya sa Pampanga, Angeles City, mayong buntag kaninyo diya kung naminaw man kumo karon. O sa dili sa Bukidnon, sa akong sister kang Sister Lipos, o sa kang Sister Asili Reyna, may buntag ninyong tanan. O sa akong mga igsoon sa unod nga mga igsoon, may buntag kaninyong tanan ni Bukidnon. Luzon, Visayas, may buntag kaninyong tanan. O ako sab mga yung katahuran sa atong amahan sa lungsod nga mao si Mayor Halusos
bulik halusos may buntag kaniyong mayor o sa imong mga staff sa buhat. Mga igsoon, kini nga mong pagparayag sa kanginan karon. Matungod kini sa pagsubay sa kinabuhi ni Abraham. Kay ang fokus sa Ginoo karon mga igsoon, niya apo ang fokus sa Ginoo pag kaning pagkabalik ka sa Dios ni Ginoong Kristo, ang fokus niya nasa kinabuhi ni Abraham, ang pagsubay sa kinabuhi ni Abraham. Akong basahon mga igsoon ang Isayas Kapitulo 51, versikulo 1 paingon sa 2. Ang nagaingon, dre mga igsoon. Patalinghog kanako kamu nga nagasunod sa pagkamatarong. Kamu nga naga pangita kang Diyuba. Tumanaw kamu sa bato, diin kamu sapsapa. Og sa lungag sa gahong diin kamu kaluta. 2. Tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan og kang Sara nga nanganak kaninyo. Kay sa usap pa lamang siya gitawag ko siya og gipanalanginan ko siya og gihimo ko siya nga daghan. Musa mga igsoon, klaro kayo mga igsoon nga ang sulti sa Dios diri sa panahon ni Propeta Isayas mao si Abraham. Mao nga ang focus sa istorya sa Dios mao gyud si Abraham nga kinahanglan nga mutan-aw sila kang Abraham. Apan ako kaningatag sa ripan ako pidayon ako kaningatag sa akong gisuon nga si Cardinal Alfred Pasco kay iya man kini nga kuan man igsoon, iya man kini nga panahon sa pagpadayag karon. Cardinal Pasco, imo kining panahon. Okay, maayong buntag kanatong tanan, mga kahigalaan ug una-una sa tanan. Mangayo usab kako katahuran sa among mahal nga magtutudlo, Supreme Divine Master Pope Genito Gabuliyabong. Mayong buntag diha kanimo master og sa ato ang mga spiritual nanay nga anaa karon sa tabernacle. So mayong buntag og sa tanan-tanan gayud nga nanimati nini nga ato ang maabot ni atong Sibya, mayong buntag. Especially usab katong igsuon nga si Cardinal Ambrosio Rizani ug sa iyang pamilya, mayong buntag diha kanimo Cardinal ug ang Bishop Arturo Amaba uban sa iyang mga pamilya. Good morning diha kaninyong tanan sa inyong pagpamati. Karon mga ighala igsuon dinhi sa ato ang lungsod sa Dapitan City. Unang-una sa tanan kita usab mga mubati o maayong katahuran diha kaninyo nga maayong buntag sa tanan nagapamati. Karon ang atong pagahisgutan o pagahusayon kining giingon nga amahan sa tanang katawhan nga mao si Abraham. Kay ang gitutukan man gud sa tanan nga mga sikta o sa tanan nga mga pangulo sa nagkanalaing mga simbahan kanang Dios ra gyud nga gahulat sila kanus-a munaog o galaom o gipalauman nila ang ilahang mga membro nga kanang Dios inighari anha mugimaw anang mga panganod, anha mutungha anang mga panganod o kanang giingon diha nga dakong panihapon sa Dios adto kuno na mahitabo adto sa kapunaw-punawan, adto unahan sa mga panganod, unahan pagyud sa mga kabituunan. Tinuod mao nay giingon nila
nga tinuod gud kuno ang inyong pagsangyaw. Dako kaayo ng husayunon mga higala. Kay kanang giingon diha sa Mateo 8:11 ato kunong dalikyatan sa pagbasa sa dili pa ta moadto sa lain nga sumpay. Atong palihog ug basa Kardinal. Kung nganong kanang giingon nga ang dakong panihapon daghan unya manungha gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan tinambungan sa dakong panihapon. Okay? Mateo 8:11. Sultihan ko kamo nga daghan unya ang mga bot gikan sa kasadpan ug sa Silakan. sidlakan ug kasadpan o manglingkod tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaak ug Jacob diha sa gingharian sa langit. Okay. Mao na nga ato ang hinay-hinayon sa pagsabot kay kining kaalama sa Dios nga gipagawas dinhi sa kalibutan karon nga diin si Supreme Divine Master Pope maoy nakatugkad ug nakahatag og kalinaw niining tanan nga kining dakong adlaw sa Dios nga daghan unya mangadto gikan sa silangan ngadto sa kasadpan. So kung kana diha palang daan nga sitas ato ng sabton og maayo, kung muingon ta o muingon mo nga kanang pagtapok o pag-anha sa Ginoo, pag-abot sa Dios, gining dakong panihapon sa Dios, adto mahitabuan ng kapunaw-punawan unahan sa mga langit, naa pa ba'y sidlakan dito? Naa ba'y kasadpan dito? Mao kana ang inyong hatagan o question mark sa inyong kinabuhi. Pangutan-o ninyo inyong kinabuhi, inyong kaugalingon karon. Kung kana bang pag-ingon dinhaa nga sidlakan kanang tinambungan sa dakong pamilya uban ni Abraham, Isaak ug Jacob diha sa gingharian kay manungha man diha gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan, kung kana ato nang masabot ug himahinayon nato pagsabot. Pero ang nakaproblema lagi mga higala o mga igsoon nga ang katawhan karon layo ra kayo sa tinuod. Nganuman tungod kay gipatuhuan man nila nga usa makaadto sa gingharian sa Dios, patyon usa ang tao. Ilubong sa minteryo, pero moagi pag minteryo, moagi pag yuta. Pagkahuman, luwason kuno. O dadon pa na kuno dito sa asa pa ng giingon nila nga inig kamatay, adisir pa makakita niya ng tanan. Bueno mga igsoon, dili ta makaabot ni ana nga maong istorya kung dili ta magsugod sa gitawag nga pag-usisa sa ato ang kaugalingon. Kung unsay hinungdan nganong ang tao magsakit man. Muna atong bantayan, muna ato ang atong ikuan sa atong kaugalingon nga pangitao nato ang reason nga kanang tao adunay everlasting life. Kay kung wala kay dili nimo makita ng gitawag nga everlasting life sa imong kinabuhi, klaro mga higala igsoon nga kanang gitawag nga dakong panihapon sa Dios, kanang pag-anhia sa Dios, di gyud mo makatambong niana. So karon adto ta sa giingon na kining source anang kamatayon. Ato kuno nang tutukan og maayo. Kung unsay hinungdan nganong ang tao magsakit man. So walay lain ani ha,
walay lain nga nagtudlo nga mga preacher sa tibuok kalibutan nga nagtudlo sa maayong panglawas sa tao. Pero ang doktor gatudlo lupig pang mga kuan nato mga kaigsuonan nga mga leader sa mga sekta. Nga unta ang leader sa sekta o simbahan magtudlo man unta mahitungod sa everlasting life sa tao. Kay Dios gud ang ilahang gitun-an. Pero ngano man, nganong ang tao man karon nga moingon man gyud nga mga matay gyud ang tanang katawhan. Gumikan na po sa sangyaw na sa inyong mga leader. Wala nila hunahunaa ang naa sa ilang utok o naa sa ilahang kasing-kasing nga ang tao mamatay gyud ang tanan. Walay everlasting life. Nganuman, atong tan-awon, tutukan nato kung unsay source anang sakit o kamatayon. Kung nganong ang tao, bisan unsaon sa pagpangalagad, pagsimba, pagampo, mga dinagko nga mga halad, nganong aduna pa may sakit, nga kulba nga mga sakit. Unsa mga kulba nga ning mga sakit nga matakboy sa tao? Sama anang diabetic, kanser sa dugo, ug bone cancer, sa panang mga kasakit ta diha ang mutakboy sa tao. Mao nga ang pangutana nato, nganong anaa man na nga sakit, nganong makuha man na sa tao. Mao nga pangutanaw nato atong kaugalingon kung nganong anaa ta diha di ta makaabot ni ana. Nganong ang tanang mga tao moingon man gyud nga mamatay gyud ang tanang tao. Tungod kay ang inyuhang pag-atiman sa inyong kaugalingon nagpasagad lang mo. Wala ninyo tan-awa kung unsay tumong ug tuyo sa Dios sa tao. Dili patyon lang ba niya ang tao? Gibuhat ba niya ang tao aron patyon lang? Wala. Busa mga ighala igsuon. Kining ato ang pagsibya, ato kining ipahibalo sa tibuok kahanginan nga dili lang kay magsimba ta, magampo ta, okay na. Kung dili ang Dios usab nga anaa karon ni Supreme Divine Master Pope Ginito Gabuliabo gatudlo mahitungod ni anang maayong panglawas sa tao. Karon ato daw kunong himaymayon ug sabton og maayo. Nganong ang tao atong ibutang ang imong pagkaon. Okay lang ba sa tua? Makadungog ta na ingon nga ang pagtuman sa kasuguan, nagtuman, nagampo, apan ang imong kaugalingon, nagakaon ka sa mga pagkaon nga mao'y makapatay sa imong lawas. For example, moingon ta nga ampuan ra man na brad. Ampuan ra na kanang mga pagkaon nga mga makadaot, ampuan ra na para mawala ng mga kadaot sa tong panglawas. Sulay daw kuno ninyo. Buntag udto hapon soft drinks. Buntag udto hapon soft drinks. Unsay source ana? Unsay sakit nga makuha ninyo ni ana sa pag-inom sa mga gipangdili, sa mga makadaot? Di ba ang source ana mga higala maog yun ang sakit kanang gitawag nga UTI. Kanang dili makaihi. Na. Unsa pag yun? Kanang pagkaon o pag-inom nato sa mga bino. Nagtudlo ba ang inyong mga pangulo din sa inyong mga simbahan? Nga halos-halos man karon sa tibuok kalibutan nga
ang ilahang pagpanudlo mao ra man gyud na wa may ngipon, wala nila isa puso ang pagtudlo ni ana nga mga mahitungod sa kinabuhing dayon sa tao. Kay kuno mauman ang pagdahom nga mga matay gyud kuno ang tanang mga tao. Subusa habhab, banat laklak sa mga ilimnon nga makadaot. Karon og inighubag sa atay, unsa may po'y resulta anang magsigig inom-inom, anang mga bino nga makahubog, muhubag ang atay. Diha na ta. Karon paghubag sa atay, mudako ang tiyan. Diha magina padulong. Mao nga ang tao magampo, bisan unsa nila iampo, bisan asa na lang mudangop aron maayo sa iyang sakit. Mao ba ray katuyuan sa Dios? Gibuhi ka sa kalibutan aron gamon nga ingon ana, dili mga higala igsoon. Tungod kay gibuhat kita sa Dios, gibuhat ang tao sa kalibutan aron makamao mo ila sa maayo ug sa dautan. Kita nasayod ta ni ana nga mga butanga, bisan ang doktor gatudlo ni ana mahitungod sa atong maayong panglawas, apan ikaw nga tao nagpadayon ka ni anang maong butanga. Kinsa may sayop ana karon? Kinsa may pakasad-o ninyo ni ana inyong balatian? Daya maingon daya budangop ta ni sa Dios. Karon pagdangop sa Dios, naglaom nga ayuhon. Kung ako pa'y Dios po, di isab ko moayo ninyo. Nga naman, tinuyuan mo na ninyo. Nagakaon mo sa hilo sa yuta. O sige, ingon din haa. Ang maayo lang sa yuta, maoy inyong pagakanon. O, ato na kunong basahon. Tagaan nato sila og usa kasitas kay basing og huna-huna aning mga tao karon nga nagtumo-tumo lang ta. To na pud sila, nagtumo-tumo na pud sila. Nagtumo-tumo na pud ni anang, nagtumo-tumo may anang mahitungod anang kinabuhing dayon. Nga aron makaangkon ang tao og everlasting life. Busa gaingon ang Dios sa Isaias 1:19-20 nga ang maayo lang sa yuta maoy inyong pagakanon. Palihok kog basa, Cardinal. Isayas 1:18. Niingon ang Dios, umari kamo kanako ug usahan ta paghusay. Nag-ingon ang Dios, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapaputi papution ingon sa niebe, bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong usa sama sa maputing balahibo sa kaniro. Kung kamo mubuot og masinugtanon ang maayo sa yuta, maoy inyong pagkakanon. Tanawa? Mao nga mga higala, dili gyud kami maulaw, musulti kaninyo nga kanang mga pagkaon nga makadaot sa lawas, wala gyud na gitudlo sa Dios. Dili gyud na ipakaon sa Dios. Kay nga naman, mao man na ang makadaot sa lawas. Mao man ay hinungdan nga dili mo makatambong ni anang dakong panihapon sa Dios. Dili mo makakita ni Abraham ni anang adlawa. Busa paningkamot mo. Mao bitaw karon nga kadaghanan baliwala na lang ng kinabuhi. Tungod kay kuno, mauman kuno ng kamatayon, kadaugan man na. Matod pa nila. Busa ako kami mag-ingon mga higala, ko diha mga kaigsuunan, nga uli kamo sa Dios aron makatultul kamo ni ana kung unsa di ay nang kinabuhing dayon. Aron makatambong mo ni anang dakong panihapon sa Dios.
Kay ato maning hinahinayon pagsabot. Kay magunsa man ta ni ana nga magampo ta, magsimba ta kada adlaw Domingo o adlaw Sabado, mga kunbaga mga 70 Adventista, simba ta adlaw Sabado apan wa ta ka bantay nga diha dahil sa atong mga pagkaon gipatay na ta. Ginay-hinay na ta og patay. Mao nga ang Dios di gyud manimati sa tao bisag unsa og ampo. Tungod kay sa sobra pagkadautan sa tao, ang Dios dili na manimati. Dili mubo iyahang kamot aron dili makatabang. Wala pa mubi iyahang kamot. Musa makatabang gid siya mga higala. Pero unsa di ay hinungdan nganong ang Dios layo kayo sa tao? Ngano man inig sakit sa tao, inig luya. Karon sa kadaghan karon nga mga katawhan nga naa karon sa mga hospital. Ay kung ingna wala nag-ampo na sa Ginoo. Matud pa sa atong mga higala nga mga kaigsuunan nga mga magsasangyaw, kung mudangop ka sa Dios, muampo ka sa Dios, tabangan ka. Pero nganong sa kadaghan nga mga tao karon ay kung ingna nga wa na magampo kanang mga masakiton diha. Ay kung ingna nga wala na magampo sila sa Ginoo, aron sila ayuhon ni anang sakit. Pero tungod lagi sa inyohang pagpabaya sa inyohang lawas, tungod lagi sa inyong pagkadautan, dili lang kay ingon nga moingon magisgot ta og dautan, kanang di na ka mga bit, di wa ka nagpatay, o wa ka nang libak, kay kasagaran karon na sa newsfeed sa iyong Facebook, libak kanang panglibak, sig simba libak-libak, dili. Kung dili, ang pagkadautan, tan-aw na to ba, kanang gisulod sa atong lawas, nga maoy makapahugaw. Tinuod man na, nga ang musulod sa atong lawas, gilimpyuhan, tanang mga pagkaon gilimpyuhan sa Dios. Apan pagbantay, nga kanang gisulod sa atong lawas, nga dili pod hilo, nga dili makadaot sa ato ang panglawas. Kay, mao ginahinungdan, nganong ang tao, walay kinabuhi, nga iyahang maangkon. Mao na hinungdan nganong ang excuse me, ang tao dili makaambit niya nang gitawag nga everlasting life sa Dios. Na ato na ang nahinay-hinay mga higala o pagpasabot. Walay lain nga magtutudlo sa tibuok kalibutan nga nagtudlo nianing mahitungod ining maayong panglawas sa tao. Aron makaambit niya ng kinabuhing dayon nga giandam sa Dios. Busa karon akong ibalik sa ato ang angkorman apan sa dili pa mga igsuon ginaingon pa nga aron dili ta matinunglo diha sa Dios, mubalik ta sa Dios aron kita makaangkon og everlasting o kinabuhing walay katapusan. Busa magbantay kita sa ato ang mga gipangkaon. Ang maayo lang sa yuta mo'y atong pagakanion. So back to you sa atong angkorman. Okay, no? Maraming salamat Cardinal Pasco sa imong tambag mga kaymanglo sa itong mga kaigsunan tungod sa gitawag og everlasting life. Kaya wala everlasting life kung kita mismo nagpatuyang sa atong kaugalingon. Kaya mismo gani ang Ginoo gaingon gani nga ang maayo lang kuno sa yuta mo atong pagakanon. Mismo ang Ginoo mismo nag-ingon gyud, nagbagtabang kanato nga kita nga atong lawas dili matugdan og dautan. Busa karon ihatag usab nako kini sa akong igsuon nga si Cardinal Ed Pasanting. Cardinal, imo na kining panahon. Okay, mayong buntag kaninyong tanan. Una sa tanan, mayong buntag sa amo ang labaw nga magtutudlo, Supreme Founder, Divine Master Pope Benito Gabuliabo, mayong buntag nimo diha, Master.
mayong buntag usab sa mga espiritual nanay o sa tanan nga mga tigpaminaw sa akong mga igsuong mga kardinal, mayong buntag kaninyo ang tuwa sa Luzon. Hello. Ano, na kayo mga igsoon kay na hindi sila o posisyon kay medyo alangan nito sa may okay naman ano Okay? okay ko dayon Mayong buntag usab diha sa Simirara Antique kang Bishop Arturo Flores Amaba, mayong buntag kanimo diha Bishop ug sa imong mga tibuok panimalay, mayong buntag. Mayong buntag usab diha sa Maryland sa ato ang gabi man ron, mayong gabi nimo diha. Ato ang kaubang kardinal nga si Cardinal Ambrosio Rizani ug sa tanan nimo nga mga kabanayan, mayong buntag. Mga igsuon, nadungog na ninyo ang tema sa naunang naghusay na ang kaubang kardinal si Cardinal Alfred Pasco. Gisgutan nga mag-amping kita sa atong lawas nganuman. Nganong mag-amping kita sa atong lawas kay kadaghanan mangud karon mga igsuon. Tungod sa pagtuo nga mahalangit kung mamatay na, wala na mag-amping sa ilang kaugalingon. Ang tanang bisyo giapilan o ang tanang pagkaon ginakaon wala lang tanawa kung kini makaayo ba o makadaot sa lawas. Tinuod baya ang giingon nga gilimpyuhan na ang tanan diha sa panahon ni Jesus Christ, ang tanang mahugaw. Tinuod man na. Kay ang saksi ana mauman si Apostol Pedro. Tinuod nga walay makahugaw pero dunay makadaot. Dili sa ingon mga igsuon nga moingon ta nga kanang makahugaw ug makadaot managlahi na sila. Kay na may uban ko mingon nga kanang ra kunong hugaw mo ay makadaot sa tao kay hugaw man. Kanang dili hugaw gilimpyuhan na dili lagi kuno na makahugaw. Tinuod na nga gilimpyuhan na ug dili na makahugaw pero dunay makadaot kung kontra sa ato ang gipamati. May tumong sa amo ang mahal nga magtutudlo nga mag-amping kita kay duna kita dako kayong gipaabot. Diskutan usab sa amo ang kurman si Cardinal Limuser ang Isaias 51:1-2. Ngano man nga nag-ingon man ang Dios, wa man siya mag-ingon nga tuman-aw kamo kang Moises. Wala po siya mag-ingon nga tuman-aw kamo ni Adan. Wala po siya mag-ingon nga tuman-aw kamo kang Solomon o kang David. O kang kinsa pang mga sinugo sa Dios dinhi sa kalibutan, wa gid mo ingon. Ngano man na. Mo nantay atong naon mga igsuon nga kining Biblia script ni. Script sa kalibutan. Kung nakasabot kita script mga igsuon, do na ginay kuang mga partikers. Kay wala may drama man kuning kalibutan god. Wala may lami ang kuan drama kung wala usaray sama nang sa radyo nga usaray magistorya, pwede sa tingog sa kabayo, pwede sa tingog sa manok. Dili man naaman kining kalibutan pananglitan magisgota ni Abraham, naa si Abraham. Wa ato gong sabton ang giingon diha sa Dios kang Usyas, propeta Usyas. Iyang giingon, tapos sa duha ka adlaw ipahiuli ang atong kinabuhi. Ano ba kana ba atong batunan ba atong pamalandungan? Ipahiuli ang atong kinabuhi. Og sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon kita niya, umupuyo kita sa iyang atubangan. Apan wala man kita masayod kung kanus ka ng adlaw. Kay mao man day atong batunan
ang giingon diha nga gisulat sa mga apostoles ang giingon ni Ginoong Kristo nga wala pud sabta nga walay nasayod sa adlaw ug takna bisan ang mga manununda bisan ang anak na may giingon diha sumpay gawas sa amahan lamang. Sa ato pa kining amahan mao kana ang maga tugan sa tanang mga butang. Kay gawas man sa amahan, gawas man sa amahan lamang. Kay kaning amahan gawas man ni sa wala masayod. Wala ba siya labot mga igsuon? Wala siya labot anang wala mga nasayod. Kanang manulunda, wala nasayod. Ngano man masayod o manulunda kung wala sugtiil sa Ginoo. Kung unsay mahitabo, di man mahibalo ng manulunda. Kay ang Ginoo may nasayod sa tibok libutan kay siya may aktor, siya may direktor. Siya may direktor aning kalibutan. Aning script nga mao ang balaang kasulatan. Siya may direktor ani. Kay siya may namulong ani. Mao man ganing niingon si Jesus, ayaw ka mo pagdahom nga amiyanhi ako sa kalibutan aron sa pag bungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Di ba? Niingon si ana. Kay samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan bisan usa ka tulpok o usa ka kudlit hangtod nga ang tanan matuman. Unsa ang pagatuman ini kung walay mga dramatista, walay mga artista, walay mga particles. Di na matuman siya mga igsoon. Mao nga niingon ang Dios nga tapos sa duha ka adlaw ipahiuli ang atong kinabuhi. Ug sa ikatulok adlaw pagamanhawon kita niya. Kana ba? Ato ba nang hunahon dili kay gamiton na nato ng Biblia aron ta mga warta. Unya na ay magsultis tinuod, miingon din tag sulpot o mini. Unsaon man to pagkasabot ana? Unsaon man to pagkahibalo nga duna di ay tinuod nga kaluwasan nga buhi. Kay gisaad man na sa atong Ginoo. Karon sabto na to nga sa ikatulok adlaw pagabanhawon makita niya kanus amo po ng adlaw. Kinahanglan ba gyud nga mga matay tang tanan aron ni anang adlaw mga banhaw kita. Dili man gud usa ra klase ang patay nga gisgutan sa atong Ginoong Kristo. Duha man ka klaseng patay. Kanang patay nga gilubong lahi kana sa patay nga naglubong. Mga igsoon ana ba? Sa Lucas 9:60 giingon man gyud diha sa usa ka tawo giingnan ni Hesus nga pasagdi kay nalanghid man to siya nga musunod siya apan muuli usa siya sa ila aron paglubong sa iyang amahan nga namatay. Amahan ko na sa atong mga tawhanon nga walay pag kuan sa Dios, pagtahod, pagtamod, no? Yun ana, ang ato lagi hunahuna nga namatay ng atong amahan, namatay ng atong paryente, mauna lang gud katapusan natong pagkakita niya sa iyang lawas sa dili pa ilubong unang tambong yun. Tambong yun sa patay. Aron muuban dito sa paglubong. May ra ba pong muuban nga moambak og apel dili ra ba pod. Anya mingon dayon ang kadaghanan nga tuwa na siya sa langit. Nganong di man nato na pasagdi nato kay tuwa sa langit. Kung mao man na atong pagtuo. Nganong kinahanglan man ta muuban kay tuwa di paingon sa sementeryo. Kanang klasiya sa patay mga igsuon. Dili na gyud na siya mabanhaw. Kay mao man gisgutan diha na sa Isaias nga sa Isaias 26:14 nga sila mga patay man, sila dili na mamangon, sila dili mabuhi. Dili naman mamangon, dili naman mabuhi tinuod. Mao man ganing niingon si Hesus diha sa Juan, mabasa nato sa Juan 16:10 nga dili na kamo makakita kanako. Nya kay ni saad malagi siyang mobalik mo na natuliling ni mga ulo aning mga nagbasa sa Biblia nga wala po'y pagsabot. Inuon di po na mabasol kay bisan si Pablo nagsulti naman ni ana. Mabasa na to diya sa unang Korinto 2:14 nga ang taong kalibutanon dili man magadawat sa giatudlo sa Espiritu sa Dios. Di ba? So, ang tao kuno nga espirituhanon magatugkad sa tanang mga butang. Kini pong tao nga espirituhanon
maura po'y makasabot ni ini. So, diya po sa pagsulti sa Ginoo, kung unsa kidaghanon kaning dili makasabot ni ini mga espirituhanon nga butang, labaw mga igsuon, labaw siya sumala sa Zacarias 13:8 nga duha ka bahin diha putlon sa Dios og mga matay. Duha naman ka bahin lagi nao. Asa man din ang usa ka bahin nga gibilin sa Dios kung mao nang nobody's perfect. Mutuo ta ana. Unsa ba klasiha sa atong utok ana? Gahawid-hawid tag Biblia niya mayon din tag nobody's perfect. Akbil po nagabasa og sulti wa gyud po nilabot di sa kuan. Sa pagkamatarong way labot. Nobody's perfect man. Ug munay itanon nato sa atong mga utok o kasing-kasing nga nobody's perfect. Ang mahitabo na walay maluwas kay bisan ka nang gabasa ug kasangyaw wala man na makahibalo og maluwas ba pud siya. Kuman kay balo. Pero si Jesus ni ingon, kung ang pangulo sa panimalay nasayod pa kung unsang taknaa sa kagabion moabot ang kawatan, magatukaw gayud siya. Aron dili pagalumkabon ang iyang balay og pagkakawatan. Ano ba? Sabton punta na di kay mubasa lang tag Biblia, wala punta na ato sabta. Then sa pataka na lang tag istorya wa ta mahadlok sa Ginoo. Nga gigamit nato ang iyang pulong aron sa pag-istorya dili mao. Hindi siya inana magsuon. Ug si Jesus miingon pugyod. Kay kaning patay manggod, duha man ka klase no. Ang banhaw na katong naglubong. Atong basahon gani, basa diha kadina sa kuan. Lucas 9. Kay kanang pataya mabanhaw pag na siya kay makabati pa man siya og makahimo pagbag-o. Ay basa. Sa 59. Ug dihay usa nga iyang giingnan, sumunod ka kanako apan kini mitubag kaniya. Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto ug paglubong sa akong amahan. Apan si Jesus mingon kaniya, pasagdi ang mga patay nga maoy magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan sa imong bahin, lumakaw ka o imantala mo ang gingharian sa Dios. Ingon ani. Tanawa kung inyong sabton. Gahigot si Jesus si Ginoong Jesucristo may tungod sa duha ka klaseng patay. Dunay patay nga gilubong ug dunay patay nga naglubong. Asa nining duha ka klase sa patay ang dunay paglaom nga mabanhaw, katubang gilubong o katong naglubong. Kay giingon man diha nga ang patay dili na mabuhi, sila wala na kinabuhi, sila dili na mobangon. Ni ato din ang gubuon ng Biblia, ato din ang laksiyon ng bahina sa kasulatan. Kay dili na tinuod. Dili man ang ingon ana, atong sabton. Kanang patay diha nga dili na mobangon, dili na mabuhi, katong gilubong. Pero katong patay nga naglubong, patay lang to siya sa pagtuo sa salabutan. Mao nga pwede pa to siyang mabuhi o mabanhaw kung magbag-o siya. Nya karon kay nagisgot man lagi sa pagkaon, kaning pagkaon nato kay number 1 man imo patay sa tao. Tanawa ra gud ang uban diha, di nakaabot og usa ka gatos ang edad kay nadaot na ng pagkaon nga ang ginikaon. So dili gyud na makaabot anang atong gihulat nga pagka banhaw nga buhi. Kay banhawon usa man pagkamatay kay alang-alang gadali-dali man. Gadali-dali magpakamatay tungod nang lami ang mga pagkaon ug mga bisyo. Unya, niingon dayon si Jesus, mahitungod sa pagabanhaw sa mga patay. Wala ba kamo makabasa atong basahon sa Mateo 22:31 ngadto sa 32 kay kining bahina sa kasulatan gasgot siya kang Abraham nga niingon ang Dios dito sa Isaya, tumanaw kamo kang Abraham ug kang Sara nga nanganak kaninyo. Nga na basabto na to na siya unsa magyoy dakong kalabutan ana mahitungod sa pagkabanhaw anang gisgutan ni Ginoong Jesucristo nga wala ba di ay kamo si basa Mateo 22:31 Mateo kapitulo 22:31.
og mahitungod sa pagbanhaw sa mga patay. Oh. Wala ba ninyo hibasahi ang gisulti kaninyo sa Dios nga nag-ingon, ako mao ang Dios ni Abraham Mm. og ang Dios ni Isaac og ang Dios ni Jacob. Siya dili Dios sa mga patay kun dili sa mga buhi. O di Dios siya sa mga buhi. Katong naglubong kay buhi man to, mutoy na ay Dios. Pero katong gilubong napapatoy Dios. Kuman mingon po si Jesus nga Dios sa mga ang Dios sa mga patay. Wa man mingon, matay mabasa. Excuse me no, kay kanilaging panahon nga murag piga ning atong ilong napat tong tutunlan katol-katol pod, murag nakakaog ginamos, wala ra ba? Bawal. Nana sa mga igsoon. May tungod ko na sa pagkabanhaw sa mga patay, wala ba ninyo mahibasahi ang isulti sa Dios? Nga ako ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, ug Dios ni Jacob. Ang Dios dili Dios sa mga patay. Kinsa may mo banhaw anang patay? Nga wala man na sila Dios. Ug tuwa ang Dios dito sa langit nga inyong gituhan ug mga tuang patay dito dili ka to pakanaugon ug balik sa Dios. Nga wala man sila ilabot ni ana sa Dios. Kay ang patay wala namang gyud na baluan di man na masugo sa Dios. Kung atong basahon ang Ecclesiastes 9:5, ang mga patay wala na nahibaluan bisan unsa, pero ang buhi do na. Buhi ang Dios, mao na ang Dios. Dios siya sa mga buhi, kay ang buhi mahibaluman nga mamatay sila. O di kay kahibalo na mo nga ang pagkaon makadaot sa lawas sa tao. Kapatay. Muli kay gyud ka kay makamatay man na. Pero ang patay wala naman na nahibaluan bisan unsa pod nang ato ang pagka magsasangyaw na kung di tapiki. Isayas pa Isayas. Atong basahon diha sa Ecclesiastes 9:5. Basahan na ninyo mga igsoon og sabta. Ang Dios, nagsulti gid ang Dios nga Dios siya sa mga buhi. Dili Dios sa patay. Mao nga kung imong sabton lang sa Ecclesiastes 9:5, ang mga buhi sayod nga sila mga matay di. Magbag-o Di. mga matay man. Ninya unsa may makapatay di sa tao? Kaning ginikaon nga isulod sa lawas tao, makadaot sa lawas tao, makaguba sa templo sa Dios. Ni karon kanang buhi makamao man na mulikay, kamaong bag-o, kamaong balik sa Dios, maunay na ay Dios. Bisan gani kanang wala pang kahunahon nagbalik sa Dios, mao man nagyanhian sa Ginoo sa kalibutan. Kanang mga naysalaag, pero wala po siya maingon nga nianhi siya alang sa mga patay. Nianhi siya alang man sa mga naysalaag. Atong galakaw-lakaw nga dili mauba ang binuhatan ba mo ni galakaw-lakaw atong basahon. 9:5 na sa Ecclesiastes. 9:5. Ecclesiastes 9:5. 9:5. Kaya ang tibuok hinagiban sa tao. 9:5. Ecclesiastes 9:5, di man Ecclesiastes. 9:5. Isayas man na. Ubasa. Basa-basa diha kanina. Kay ang mga buhi na sayod na sila mga matay. Dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Nana ba? Kana ganing handumanan sa patay o paghandom sa mga patay, hikalimtan man na lumalas ba ang kasulatan. Dili na siya paghandomon. Ba't siya ang Dios wala na maghandom ang mga patay? Wala na. Ngano man? Kay ang espiritu sumala diha gyapon sa Ecclesiastes. Kanang espiritu sa tao, kung mamatay na siya, mubalik ang espiritu sa Dios, dito mubalik sa Dios. Unya ang Dios mangita og kabutangan ana. Kaya aron mabuhi. O di ba na iyong kuganina? Kung ka mga patay, manaka na dito sa langit, dito sa Dios, di ka na pabalikon sa Dios kalibutan. Pakanaugong balik. Pakanaugon. Iyon sa manang ipapakanaog sa Ginoo. Ato gani ang hisgutan gani si Elias. Si Elias sa balaang kasulatan. O gito'y
matarong sa tanan nga propeta si Elias. Kay wa pa man ta kadungog nga si Samuel labanhaw o nagre-incarnate. Si Elias di pa matud-an ni Ginoong Kristo nga nabanhaw. Pero ang ngalan ba niya Elias bagyapon? Dili. Mao si Juan. Kung buot ka mo mutuo kaniya siya si Elias anayan hina. Kung buot mo mutuo kaniya siya mao si Juan nga Bautista. Inana ba? Karon unsay dakong kalabutan ini sa gisgutan sa Dios nga ako ang Dios ni Abraham ug Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Niadto bang panahon na? Niadto bang panahon na? Diha na ba sa panahon ni Jesus nabanhaw ba si Abraham, nagre-incarnate ba? Oo. Dili ta makaingon nga wala. Kay kana kung Dios espiritu man na. Kung nituo ta nga ang espiritu sa Dios ni kunsad kang Ginoong Hesukristo, naa niya ang espiritu kay niingon man siya kang Pilipi. Pilipi, dugay na ako nakiguban kay wa para di ka kaila ka nako Pilipi. Nga ang nakakita ka nako, nakakita naman sa amahan galing kay usbon po ninyo. Inyo pong ilain ang anak, ilain po ng amahan. Bali po ng utuka. Mura po kag si Pilipi, anak. Si Pilipi ni Ingon, Ginoo, ipakita ka na. Basahan na to. Juan 14:8. Si Pilipi, ano ba? Muna siguro inyong mga kinaiya o mga hunahuna kasama ni Pilipi. Nga uban-uban Ginoong Kristo kaila di kamo karon kay wa gid mo makakita ang Ginoong Kristo kay dili naman siya makita nga dili gid puno makaila niya kay sama ni Pilipi wa gid gani siya nakaila sa dugay ng panahon nga nakiguban siya kang Ginoong Kristo atong basahon Juan 14:8 Juan kapitulo 14 bersikulo 8 og si Felipe mingon kaniya Ginoo ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo si Jesus mitubag kaniya kadugay ko nang nakig-uban kaninyo o wala ka pa di ay makaila kanako Pilipi. Ana. Padayon. Ang nakakita kanako nakakita sa amahan. Naunsa bang miingon man ikaw ipakita kanamo ang amahan? Oh, nana. Wala di siya nakaila. Pero si Jesus nagpamatuod. Ang iyang mga buhat dili iyang mga buhat. Kundi ang amahan nga nasa sulod niya, mao ang nagbuhat sa Diyos. Wala ka ba di ay magtuo? Oo, wala ka ba di magtuo? Di ka mo. Kay, wala pa di mo nagtuo na ron. Sige. Nga ako anaa sa amahan, o nga ang amahan aniya kanako. Tanawa, aniya ka nako. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, wala ko isulti kini sa kinakaugalingon kung pagbulutan. Hinunoa, ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako, siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Mao na. Sabton ba nato ba? Sabton. Kay, kung espirituhanon tang tao, aton ang sabton. Tukaron na to na. Unsay dakong kalabutan ana? Sa giingon ni Isos, nga ako ang Dios ni Abraham, ug Dios ni Isaac, ug Dios ni Jacob. Kanang espiritu sa Dios sumala sa Juan 4:24, espiritu man na. Kanang Dios, espiritu man na. Ato ko nang ibalhin. Mingon ang Dios dayon nga, ako ang espiritu ni Abraham, ug ang espiritu ni Isaac, ug ang espiritu ni Jacob. Dili ba na siya pwede? Dili ba na mahimo? Di ba ang Dios espiritu man sumala sa Juan 4:24 ha mga igsuon? Ang Dios espiritu. So, sakto ang pag-ingon ni Jesus nga ang akong mga buhat dili wala ko ginabuhat sa akong kagulingon nga pagbulutan o kagulingon niyang kinaugalingon ang iyang mga buhat ug iyang gipamulong kundi ang amahan nga naa sa sulod niya mao naghimo ani. Nana ba? Sa ato pa madawat na dayon nato nga kanang Dios magpakatawo. Di sa panahon ni Jesus mao na to si Abraham. Mao na to siya kung inyong sabton kung inyong dawaton. Nya karon kay niingon man gani nga niingon man tuman-aw kamo kang Abraham. So magistorya ganit ani kalibutan mga igsuon sama sa gitudlo sa mga mahal nga magtutudlo. Sugdan nato pag-istorya ning kalibutan sa panahon ni Abraham.
Kay mo may gingon sa Dios tuman-aw kamo. Kana bang ingon nga tuman-aw? Pala kuan bata manlantaw bata. Handurawon na to ba? Atong balikon. Dito ta magsugod. Inani ng kalawasan. May tungod sa pagkabanhaw, wala ba din na ibasahe? Ang gisulti sa Dios sa ninyo. Nga ako ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Ang Dios ka espiritu man. Ato na sabton ba? Miingon lang to atong inon, ano atong sabton. Dili libog ta miingon nga di man lagi pud word for word. Ato bang sabton? Ikunik ba nato dito kay kanang balaang kasulatan? Dili mo na gabulag, wala man nagaaway. Ang Dios espiritu. Atong inon. Ako ang espiritu ni Abraham, ang espiritu ni Isaac, ug ang espiritu ni Jacob. So kinahanglan nga kung manganday kita kaluwasan, spiritual and material, magsugod kita ni Abraham, ang atong istorya. Samtang kapaabot kita sa tawag sa ato ang isuong kardinal nga anaa diha sa tabernacle nga si Kardinal Glicerio Haugen, akong ipadayon. Samtang kapaabot kita kay niingon ang Dios panalanginan. Ingon sa niya ikuan atong basahon. Basahan na diha Kardinal sa Genesis 12 1 hangtod sa 3. 12:1. Og ang Dios miingon kang Abraham, pahawa ka gikan sa imong yuta, og gikan sa imong kaubanan, og sa balay sa imong amahan ngadto sa yuta nga akong igapakita kanimo. Og akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod, og ikaw magapanalanginan ko, og pagapanalaginan ko, og pagadakuon ko ang imong ngalan. Padakuon ang iyang ngalan. Padakuon sa ato, di pud ato wag tangon, padakuon pagani. Wag tangon noon. Sige. Og mahimo ikaw nga usa ka panalangin. Mahimo siya nga usa ka panalangin. Kang asa, kang kinsa sa mga tao sa iyang kaliwatan. Padayon. Og pagapanalanginan ko ang mga nagapanalangin kanimo, og ang mga magapanghimaraot kanimo pagapanghimaraoton ko. Ana ba? Karon, kung atong wadon kay padakuon pa man gani ang iyang ngalan ni ato nang gikalimtan, wala na nato hinduma, di panghimarauton ta. Di panghimaraot man na nato ana. Wala na nato tagay siya kuan. Wala na nato tagay, gipatay naman nato siya, gituok na nato ana. Wala naman nato panumbalinga. So ang mahitabo, imbes panalangin ang atong madawat, silot. Muna nga atong istoryahon kining kaluwasan, mahitungod sa pagkabanhaw, sama ka pagkabanhaw ni Elias nga nahimo siyang si Juan Bautista, ang tawag na nag-reincarnate kay incarnate man tong pagkatao, kung ipagkatao pag-usab, ang tawag na re-incarnate. Anang panahon na wala mailhi si Abraham sa lawas ng Ginoong Kristo. Pero sa iyang giingon nga ang amahan, kinsa man amahan? Di ba niingon ang Dios, sumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan. Ug niingon si Hesus, nagpasabot si Hesus nga ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Kay ang Dios espiritu man, sa ato pa ako ang espiritu ni Abraham, ang espiritu ni Isaac, ug ang espiritu ni Jacob. Si Hesus nag-ingon kang Filipi, wala ka ba ay nagtuo ka nako? Ha? Kung mutuo kita kang Jesus Christ, naa na ang amahan nga mao si Abraham. Kay mingon pa din ang Dios, tumanaw ka mo kang Abraham nga amahan ninyo, lahi pod ko nga amahan. Kanang amahan, kung mahimong tao mao to si Abraham. Ang nailong kunot ninyo agtang diha. Di mo mosabot, wala ko'y mahimo anak kay may duha ka bahin nga di mo tuwa na. Ang amo man lang giding gibuhat mga igsuon nga pagpangita sa mga katawhan sa Dios nga kaliwatan ni Abraham. Yan may kaliwatan po si Cain. O kung kakain ka di sige gyud kag supak-supak. Magsige gyud kag bagolbol. Nga uno ana di wala di mo gamita imong utok. So tay mahimo ana. Ang amo ang gibuhat pagpangita sa katawhan
ni Seth nga dito dayon ni Noe ug ni Sem. Okay? Ato nang itawag na ang sa tabernacle atong hello? Na. Nawa man. Wala man oh. Tawag mo kutro Garinal. Inana sa mga igsuon atong ipabot ang ato ang malong magtutudlo. Nga mooy muhatag og dugang pagpasabot kaninyo mahitungod niining mga buhat sa Dios karon. Atong ipaabot mao kato ing magsuon nga akong gamay nga gikatampo kaninyo ining adlaw karon nga inana atong sabton ang balaang kasulatan nga aron kita makabaton og tinuod nga kaluwasan nga buhi, dili kaluwasan nga moagi pagkamatay. Kay kung munay atuhang lauman, ang wala gid kapuslanan. Nga igsuon. Wala man oh. Samtang nagpaabot kita, basta naingon ang Dios no, tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan nga nanganak kaninyo ug kang Sara sa ato pa magsugod ang istorya dito kang Abraham kinahanglan nga makita nato si Abraham sa laing lawas sama sa gipasabot ni Ginoong Kristo nga ang amahan ani ang nagsulod na puyo sa sulod nako. No mahitabo na siya inaana pud ang mahitabo ni Juan Bautista nga mao si Elias. So inana sa ato pa kung ato na siyang handurawon ng igsuon, mabanhaw gani, mag-reincarnate gani si Abraham, nahapon ng iyahang mga asawa, ug ang tanan nga iyahang kabanayan. Kay giingon lagi sa 12 nga panalanginan ko ang magapanalangin kanimo. Na kato magapanalangin niya kay katura man po iyahang kabanayan sa tibuok kayuta. Panalanginan ko ang imong kabanayan. So katong kabanayan niya nga magapanalangin niya mao man to ang tagaan sa Ginoo o panalangin pod. Kay panalanginan ko man ang magapanalangin kanimo matud sa Dios dito sa atong amahan nga si Abraham. Nga na siya mga igsuon. Basta kamo magpaminaw kamo sa amo ang mahal nga magtutudlo aron masabtan ninyo ning mahitungod sa tinuod nga kaluwasan. Sigot daman lang ninyo nga naging good si Jesus nga wala ba kamo makabasa mahitungod sa pagkabanhaw. Niingon ang Dios mahitungod sa pagkabanhaw ako ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Sama niya adto nga sa Pilipi nangita sa amahan, ipagitaan ni Jesus, apan si Jesus miingon wala pa ba kaila kanako Pilipi. Nga ang nakakita kanako, nakakita naman sa amahan. So kung atong sabton, dili na to binuangan ng Biblia. Okay, na no?